Girekomendar karon ang pre-evaluation o subli nga pagsusi sa estado sa mga lugar din sa Central Visayas nga gideklarar nga drug-free. Gustong masiguro ang mga otoridad nga limpyo bagyod sa drugas ang usa ka barangay. Si Nico Serino sa report. Gitapo karong adlaw ang mga police officials ug tanang police chief sa Central Visayas lakip na ang mga kadagkuan og agents sa PIDEA. Sa kalihukan, gihisgutan ang proseso sa pagdeklarar sa usa ka barangay nga drug-free. Si Director Wilkins Villanueva sa PIDEA Region 10 ang nipasabot sa kakuti sa proseso nga subayon sa dili pa madeklarar nga drug-free ang usa ka barangay. Barangay drug-cleared or drug-free have always a possibility of reverting back as affected barangay. Atul sa kalihukan, si PRO7 Director Dibold Sinas nakapangutana sa estado sa mga lugar nga una nang gideklarar nga limpyo na sa drogas. Gihimong sanglitanan niya ang Bogo City nga gideklarar nga drug-free sa miaging tuig. Karong bag-o, dunay mga nadakpan sa drogas sa Bogo. Apan pasabot sa police chief sa syudad, dili sa iyang panahon gideklarar ang drug-free status. Dili basta-basta mag-sana. Diba? I'm just targeting Bogo kasi ang Bogo is a city. Diba? Ang siya sentro pa na diya mangagi ang mga bus, na siya mga eskwelahan, diya mangagi ang kwan, tapos including the population, drug-free. Tungod niini, gisugyot ang pag-re-evaluate sa Bogo City ug sa tanang mga lugar nga nadeklarar nga drug-free. I-review na to. Considering that there are so many operations, anti-drug operations already conducted in the area. So there should be something. So I ask also Director Wardley na i-review na to on how it was cleared. So, nga among sabot, bisag drug-free na, we have to continue the police operation. And we have to check kasi we have report na katong gi-declare na wala diha na malik. Tapos dito na pud sila nag-usana. Nico Sereno, Balitang Bisdak.